Uy, gamay pa may kapan. Hala guys, oh, dagko kay guys, oh. Si Rondo. Pina na. Sige kaon ani. Tanim video handle tanan. Nagbrigada ka kahapon. Oh, nagbrigada mi gahapon eh. 2 ka oras ang brigada. Kinsa imong nakita dito? Wala. Wala kay kailan na. Sinara, labi nga upan na. Guys, oh, dagko kay guys, oh. Ang palaya nga bitin. Palaya nga bitin. Muli na mi guys, nakadamig ko ang guys, oh. Ang palaya guys, oh. Nakaman na mi kuha. Kasi Lucy, ang dala ni mo Lucy. Kanang mangga duha o no sito daghan. Asa pa tanawa ka ba? Uy, di maklaro. Lilo man dito plastic. Adong nami mo uli guys. Oh, gasa guys, oh. Kini siya prituhon guys, butangan og itlog. Ay, pagdagan. Mga sagbot, sagoy balanghoy. Kay huwat sa kay. Ayun, palayo na. Sige na mulakaw pa taa. Wala, wow, kada kag bunga. Nabuungon guys, oh, nagbunga guys. Oh. Ayo di na ato eh. Kada nagbunga oh. Sige mama. Nagbunga guys. Usa. Ayo pang hilabot, hindi mo na ato. Usa nang balasa. Hilaw ka man. Usa nang balasa. Ano ko na ako ng balay. Sige na mama. Mitmitag ano na. Kan kay bunga. Wala iro pa dong. Nahinay lang bihan. Oh, nalako na din. Koy. You know, maak. Gamay ko nagbaba. Gamay kay baba no. Mike nang gapon din. Kuan may ang iso. Taas. Taas ang hipon. Ahit pa din. Sige mga Mangga. mama, mga tag-iba din ang na. Iba. Nari bunga? Ora siya iba guys, sa goles inununan. Gamay lang, gamay. Gamay ba? No. Kanila. Ay, usara. Gamitin mo na ito sa ato sa... Patuloy din na oy.
Saan mong kuha? Kina na, lakaw na. Oh, kami lang mo. Oh, good morning, guys. Ha? Wala ko magda, wala. Diripi. Diri kay, gunit diri.